Napiling mo representar sa atong nasod ang PADS Adaptive Dragon Boat Racing Team dinhi sa Sugbo alang sa prestihiyosong Dragon Boat Racing World Championship Competition. Sila ang musalmot sa IDBF 13 Club Crew World Championships nga ipahigayon sa Sarasota, Florida, USA karon July 18 hangtod na sa 26, 2022. Daghan ang nabilib sa mga miyembro sa mga sakop sa maong grupo kay sagad kanila mga person with disability. Apan bisan pa man niini, wala kini nahimong babag sa ilang tinguha nga mahatagan og dungog ang atong nasod ug makauli sa bulawan nga mga medalya. Karong hapit na ang maong kompetisyon, sub-sub na usab ang ilang pagpangandam. Ang lokal nga kagamahanan sa Dakbayan sa Mandaue misuporta kanila pinaagi sa pagpabarog og Sports and Rehab Center alang kanila lakip na ang mga PWDs. Busa karong buntaga, kumustahon ta ang ilang preparasyon kauban na ilang founder nga si John Paul Maunes dinhilang sa GMA Regional TV Live. Makauban nato karong buntaga makapuso founder sa grupong PADS nga ubay-ubay na gyud og mga recognition ang nadawat dinhi sa Pilipinas og abroad og dinhi sa kompetisyon nga salmutan sa umaabot. Makauban nato JP Ikarma Maunes, maayong buntag, maupay na aga Sir JP. Kumusta? Welcome sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag, Sir Nico, and mayong buntag sa tanang viewers and listeners sa GMA. Daghang salamat Sir JP sa pag-uban namo karong buntaga. Hisgutan nato kining good news nga bag-ong tukuron nga Sport and Rehab Center diha sa Mandaue City. Can you share this to us, sir? So, this project has been we have been preparing for this project for the last 5 years, and then we are so happy that finally it's now starting to bear fruits ba ang atuang vision. You were saying, sir, nga this is a dream come true para ninyo sa PADS. Unsay dakong tabang nga mahatag niini alang sa mga miyembro? Yes, sir. No, it has been a dream come true nato kay 6 years ago katong natagaan tag opportunity na makatrain sa US pinaagi sa programa sa State Department. Napunta ko sa mga lugar kung asa adunay mga programa na ingon ani. O kita isip usa ka Bisaya na nagdamgo punta na hopefully makahatag punta ingon ani na programa sa atuang nasod. So we've been working really hard to talk to a lot of people, and we are so blessed na naapo ning tuo sa atuang vision ug ni share sa atuang advocacy. Ug usa na gyud ni ana sa inyong gibuhat kining pag-create ninyo sa inyong Dragon Boat team. Nga moapil og competition karong umaabot. Sir JP, can you share to us kanus ama ni og kumusta na inyong preparations? Okay, kaning umaabot na 13th International Dragon Boat Federation Club Crew World Championship. Every 2 years lang ni siya mahitabo, no? It's a global competition sa nagkadaiyang mga Dragon Boat teams around the world. Kani mahitabo dito sa Sarasota, Florida karong July 18 to 26. O kita ang natahasan sa Philippine Dragon Boat Federation na mo represent sa atuang nasod para sa kanina prestigious na World Championship event. Kumusta na, sir? Preparation sa grupo? So far, we are right on track sa atuang training. We are so blessed that we have the services of the legend sa gingon pa sa Dragon Boat community. How different is this competition sa Florida, sir, sa niagi na nga mga competitions ng inyong naapilan sa lain-lain pong nasod? Okay, so kani club crew event ni siya, no? So meaning to say we can bring the name of PADS in this World Championship event. So compared sa 2019 World Championship to, mga national team to ang atuang we're bringing Philippines, the Philippine national team. So kani we can bring PADS, the PADS brand dito sa Florida to compete and represent for the Philippines. Just to close this, Sir JP, sa mensahe nga gusto sabi mo ipaabot sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karon sa atong programa.
So first and foremost, I would like to thank all our sponsors, all the volunteers and the people behind this team. Kung wala mo, dili gini maabot ka pads ang amo ang naabtan karon. And I would like to ask our fellow Cebuanos, fellow Filipinos, to please pray for our athletes, for pads, Dragon Boat team, na mas-successful ta sa ato ang campaign dito sa 13th Club Crew World Championships. We've witnessed how PADS has come a very long way na. O congratulations sa tanan yung mga achievements, sir. Good luck sa inyong pagsalmot sa competition diha sa Estados Unidos few days from now. Daghang salamat sa pag-uban kanamo, Sir JP. Daghang salamat, Sir Nico, and more power to GMA. Thank you so much and God bless you all. Salamat. Of course, more power sa PADS